lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masgama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Marivic Sanchez, 57 anyos, taga Matipas, Aloran, Misamis Occidental. Kung sa imong gibati sa wala pa ka nakasulay sa Ashigo Herbal Capsule, Magngol-ngol ang akong tutoy. Ang pikas tutoy rapod. asa ka nakadungog niya ni produkto ha. Doon ay usa ka silingan ako, nag-anhi din ni dayon ng utanak ko niya kung unsay gitambal sa iyang asawa nga nagngol-ngol pod ang iyang tutoy. Mingon siya nga asigo daw ang gitambal. Kung sa man ang imong gibati karon, kumuha na kainom sa Ashigo Herbal Capsule. Maayo na, wala na mangngol ang akong tutoy. Kung sa man imong ikasulti sa upan nga wala pa nakasulay sa Ashigo Herbal Capsule. Sa uban nga naminaw karon nga mas maayo nga musulay ta ani ilang produkto nga asigo kay makaayo pod sa atong mga balatian. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw.
Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan, radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin nimo gibati no imong sakit. Dugay ra, high blood, ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka-stab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy, dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon, pulo na ka buok, isa na ka-stab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Nakita kita isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan. Sa may baklaran, napatingin at tulala sa iyong kaganda. Itaas mga kamay! Alam mo pa ba nung Tayo pang dalawa, ko inakalang sisikat ka. tinawanan pa kita, inawa Iwagay-way mga kamay, kamay. medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon Hanggang ngayon. iba na ang iyong ngiti. Good morning, good afternoon, good evening. Lahat sa'yo Unsa man mo oras na minaw karon. Hello. ay walang problema pagkat Mostamos mi amigos, mi amigas. O, kusgi ng radyo, kusgi na, kusgi. Aniya na ang programa nga inyong gihulatan, pampawala sa problema, pampawala sa kalaay. Salamat kaayo ha sa tanan mga nag-message ako sa Bitok University sa akong Facebook page. siguro'y malapit. Labi na diya sa may Butuan City. Salamat nyo na, bossing. Og diya sa may Kidapawan City sa Cotabato. Mo na daw nilang paboritong programa daw. Magsi daw sila katawa, murag mga giatay. Ano mga uban nga, mag-headset daw maminaw. Matingala daw ilang mga kauban sa trabaho kay kalitra ni katawa. Salamat kay ninyo ha. Mura maging akong ganahan. I-message lang ko ninyo, moingon mo nga nalingaw mo sa programa, makadasig na mo na. Tapos palit din mo sa mong produkto, ana rapod.
Nakita kita Ngapi mo ko karon mangapit ha. magasin at sa Ashigo Plus. ulat Diyo lang. ko napansin. Tas bala Kasarap. dali-dali Sharp. nukla Sharp. mulat sa Kumusta mong tanan? hutohan. All over the world. Eh, Mo nang nakalami ron no. Sa una nagsugod pa ko sa radyo mga igala. nagbago ng lahat sa Kusog kay mong power within di aragi ka sa syudad. Di aragi ka sa Cagayan de Oro, Northern Mindanao, Misamis Oriental. problema. Pero karon tungod aning napoy online, napoy mga Spotify, wala na tibok kalibutan na. Sa atong mga listeners nga nasa abroad, nga di manggali makapaminaw sa live pero nara sila sa Spotify, pwede rasan. Gina-upload man ako mga episodes every week. Salamat po sa inyong mga mensahe ha. Labi na sa mga OFW. Ana. Salamat sa inyong mensahe tapos pakapinin na lang pong sapatos. Sa mukha David Tang, abi palag choosy kay ko. Bisag mga kuan lang, mga lotion, ana mo dawat ko ana ha. Lotion, sabon, basta kay gikan sa abroad tapos heartily given. Salamat daan sa inyo ha. na issue ay Ay kato na si pangutana abot na niya kung kalo nga Bitok-Bitok University nani sa Shopee. Kana kung ganahan mo magsulob-sulob niya kung Bitok-Bitok University, coming na kung t-shirt. diya medyo pang Kung musulob mo ani, siguraduhan lang yun ninyo nga mga faithful mo ha. Kay kung magsulob mo ani tapos mga bit mo na masunog kalit inyong ulo. yung tingin nagbago ng lahat. Tinob yan na. Magabaan niya mo ba? Kay ang tag-iya manggod buutan manggod kayo loyal. Pagkatula Ano di ba mo to? Kamo na lang mag-ako. pambili Ay, tiboka na. Mindanao na to nga mga partner radio stations. kung maganda Siyempre, naglagobo diriya sa Cagayan de Oro, 90.3 Strong Radio. lumarang Kusgay! tablan Hello sa tanang mga naminaw sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, ka na rin Bukidnon, naminaw sa Strong Radio, mayang pagpaminaw ninyo da. Judy Mao ni ang programa sa Strong Radio nga walay politika, puro lang yun pakatawa ha. Siyempre dito sa Caraga Region. yung tingin Hello diya sa may Nasipit, Agusan del Norte. Diya sa Radio Servicio 94.3 FM. walang problema O diya sa may Butuan City, Radio Catribo, Philippines 106.9. Kumusta mo diya mga boss? Dito sa may Hinatuan sa Surigao del Sur. Sa akong yutang na tauhan diya sa may Mangagoy, Bislig City. Naminaw sa 97.1 Enchanted FM. Hello sa inyong tanan diha. Inat sa sobrang Partner Radio. Dirita sa Misamis Occidental. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. 97.1 Mix FM Plaridel. 92.5 Mix FM Aluran. Og sa 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City, North Cotabato. Og siyempre laos punta sa may Davao de Oro og sa Davao del Norte. 100.7 Metro FM Tipal og Santo Tomas, Davao del Norte. Og diapod sa may Tagum City. Maayong pagpaminaw ninyo diya. Salamat kayo sa paglagubo ha. Simulan na po natin ang alamat ng ating letter for today. sana'y walang problema Gusto ko na lamang ang imong mga giahak Upaya kinindughan ko ano dili ako masagama Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan
magampo kita. Atong iampo ang inyong mga office mate nga mo pa'y libakira di pagin mo bayad sa utang. Grabe na yun ba no? Libakira pa di pagin mo bayad sa utang. Nag-inom ko kape karon og Ashigo Plus. Before sa tamang tawa mga gala, ang atong gugmang giyatud ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Oy, sa tanan mga naminaw karon nga nay mga high blood or gitawag nga hypertension. Ingleson na lang nato para medyo lami paminahon. Mga naminaw dia nga taas og BP, taas og blood pressure, nay hypertension. Dagay nangutana ba nga unsa day rason day tuon nganong high blood man ka? Oy, dagan ba yay kuan dagay mga rason nganong high blood ang usa ka tao? Una, lifestyle. Kusog kay mukaon, way pili. Kano sa man mo way kuan, way lain naman ni basta kanina yung aning topic ipalungon na ninyong radyo. Ano maging anak man ka Brother Bernie nga konsehal raman ka, sa doktor ka ha? Pila ray pag Google. Dagan kinis YouTube. Lifestyle ninyo, kumusta man mo inyong kinaon? Sige inom, sige panigarilyo. Stress sa trabaho, o kana. Di lang ingon na sige lagag kaog humba, kana pong sige kaog bulad, maka high blood yapon na eh. Tinood ya, kasi mo kaog bulad, lamim kayong kaog bulad yun. Pero grabe mo ko nakaparat, pag sobra sa mo sige kaon og parat mga igala. Di po na maayo. Kita mga Pinoy, hingaon bita kung di ta gustong tamis, gusto po na to parat-parat. Tapos, way baklay-baklay, kana gyud. Sige mo. Kano sa mulas lang baklay? Baklay-baklay lang, wako nag-ingon nga mo apil mog maraton. Wako maingon nga mo apil mog zumba. O may panay silang nanay, ga zumba pa. Katong uban diha, nga bisag pagbaklay, bisag pagpalit, bisag magpalit lang sa tindahan, magmotor yun. Baklay-baklay po mo eh. Pwede po mo matong mga mall, baklay-baklay, mamalingki, baklay-baklay. Kana, exercise, magyapon na. Usahay mo nang high blood ka, matingala ka nga, okay man kung anong high blood man ko nga, hingaon man kong nindot. Posible sad nga mo na ginay, kuan, kaliwat. Nasa yung anak ko, inyong mga mamag, mga papa, kaliwat ninyong, kuan, high blood. O, na hypertension, posible yun na. Presa kong mama, hypertensive gyapon, o di, automatic. Ikatulo, sa edad. Mo nang usahay, pag may mga bata pa mo, wa mo'y sakit, pero matingala mo, pag tungtong ninyo 40, 50, mo nang kailangan na mo magpa-check up, whether you like it or not, basta galing nanay, medyo mag-edad na ta, mo na gid na. Medyo mo taas na gid tao ng atong BP. Mo na dawato na nato ang kamatuoran mga igala. Daghan pa'y rason pero mo to ang top 3. Nga rason nganong ikaw high blood. Kung naka ng tulo ay nagkumpiyansa. Sa English pa, thou shall not kumpiyansa.
Mo nang ako sa inyo ha, muingon ko nga pag-maintainer na og palit na aning Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Na, kay kape na ko ay. Alami ay gopan. Ang atong Ashigo Plus, ang main ingredient na doon ay Ashitaba extract. Mauning sikreto sa mga Hapon, ngano ang mga Hapon, ang average sa mga Hapon, no, sa tilang katigulang nasa 85 years old. Kaya nga naman, mo man na, magbaklay-baklay, mag-exercise, hilig na sila herbal. Ashitaba, usa sa ilang paborito nga herbal, usay lagaon lang nila ng dahon. Tsaa lang ginila, tsaa. Karon kaning atong Ashigo Plus, ang atong Ashitaba, gi-powder nato ang dahon, may atong gisagol sa atong kape o sa atong kapsula. O gitawag ning Ashigo Plus, kaya atong Ashigo Plus, di lang Ashitaba doon na, turmeric, mangosteen, insulin leaves, malunggay, grapeseed, barley grass, guyabano extract. Tamis siya, way pait, lami siya kay ang atong gigamit stevia. Perting nindota, no? Mo nang mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available niya sa inyong mga suking parmasya o available niya sa radio station na inyong gipaminawang karon. Kung asa mo namin nga radio station, diha, dool mo diha. Pwede saan mo mag-PM sa akong Facebook page kung gusto mo mag-order. Kaya ko ipadala din sa inyo ha. O para di mo mahasol, pwede saan mo maadto sa Shopee. Available po niya itong mga produkto Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule sa Shopee. Kung sa pahig yung giulatan, mag-Ashigo na. Ashigo Plus Herbal Capsule. Epektibo, garantisado, sigurado. Kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Carla Estrada. Itago na lang ko sa pangalang si Carla. Nagpadala ko og letter sa imuha. Akong gi-PM og nagpasalamat ko kung imo manggaling ni matagaan og pagtagad, Brother Bernie. Nay kapanguyab sa ako nga itago na to sa pangalang si Marlon. Di ko ganahan mo sulod og relasyon. Kaya nga akong gusto ko mutiwasa ako mag-eskwela. Nausa man to, no? Munang as much as possible mulikay gayod ako. Kaya nga akong gusto mo graduate. Bakit agtrabaho o matabangan ang akong mga igsuon? Sige na. Balikan lang dakaw niya hapon. Sige. Mga siguro mahuman ko sa akong klase mga alas 5.
Oh, sige. Bato na ko. Nara si Carla. Carla! Ah! Marlon. Ganina ako nagulat diri sa gate na. Dugay kay ka na. Ganina ako kadlaw na. Ano mo naman istoryan sa takakagayan ko. Ganina ako na. Dari ko nagulata. Akong mata nalata. Kisa man po yung nagsugo ni mo nga magulat ka diri sa gate. Gisugot ta ka? Wala man. Labi maldita po kayo. Kisa to nagatod ni mo? Akong papa. May galing wala ka nakita. Di ra ba to siya ganahan ng mga lalaki mo dool sa ako Ay, grabe po. Sabay lang ko sa imo Padulong sa engineering building. Dili ko. Sige na, grabe sa gayo mo. Sabay lang galing, di gid pwede. Ano sabayan mo ko nimo sa engineering building nga nursing man ko? Sorry. Sabayan ta ka padulong sa nursing. Ay, Marlon, ayun ako sabay lagi. Abi pa lang nilag uyab ta. Grabe ni sabay lang uyab agad. Sino sa di lang ko badlunga. Sino bi ako hawida na imong kanbi libro bi. Marlon, kabalo na ko ani sa imong tumong. Kung imo nang gibuhat kay manguyab ka nako, sorry, karon pa lang busted na ta ka. Ay, grabe siya Wa pa galing ko magsulti, di pwedeng makipag-friends lang. Kabalo na mangguguanan, naguta magkuan pagod, ay maangan pa, direct to the point. O sa pa purpose ninyo mga lalaki nga kunwari magsabay-sabay, gusto mo dungan og kaon, asa man mo gusto ninyo, di ba? Gusto man din mo nga manguyab. Gusto mo manguyab aron mag-uyab. Di ba? Tabag. Ano yun? Dayon, unsa man pagpanguyab. Gusto na din ninyo nga tilawan dayon mi, ana. Oy, grabe. Grabe siya, Di man ko tanan manguyab tilawan. Ako nga gusto nga, munang manguyab ko nimo kay kuan ka nang para ma-inspire lang ko. Ano ba? Magunang usahay akong munang kapilan ako si balik-balik o college o ship o kurso kay murag dili ko inspired ba. Pero sa diyang nakita ta ka Carla, bisa to classmate lang ta sa duha ka minor subject pero kanang medyo na ba kanang na-inspired ko. Tanawa sa'yo kay ko niabot. Mura man akong gusto nga ma-inspire lang ko. Pero lagi kung imo laging plano, manguyab sa ako, pasaylo ako. Karon palandaan, sultian ta ka. I'm so sorry. Busted na ka, Marlon. Ay, kapala ka, di ko manguyab. Inamigo, di lugar pwede. Sige, basta kabalo ka nga. Wala ka, busted ka, digyo ko anong uyab-uyab. May problema. Pwede lang mga amigo, pwede lang amigo. Pwede ra. Pero, basi ko niya, naiuban dia mga muingon nga uyab ta ha. Dili amigo lang. Okay ra mga basta amigo ta. Sige, walay problema. Ang friendship akong dawaton. Pero basta mo yung gay kang manguyab ka, automatic yun, di ko ganahan. Pag makadungog kain ko nga manguyab ka sa kuha mo yung kang nana kay pagbati, undang yun ni diritso. Ice cream diet cake. I've been waiting for you from the start. You've been running on my mind just like a part. Been so lonely, I've been trying to change. You're the missing piece within my heart. We go cruising in my car, yeah. Play your favorite song, yeah. Call you all the time, even if we are apart, yeah. Yini emoji, pero Ali na diri, yeah. Ali na diri, yeah. You know the only thing that I would do is to be with you. Ali na diri, Ali na diri.
Di ba naman kay klase? Wala naman ah. Kasi mong giulatan. Na akong papa. Nga naman. Ayaw sig dikit-dikit. Basig makita kanya makasabaan ko. Labisab. So, pa rin kasukan na kauyab? Oh, nanapunta na nga topic ba? Di ba gignan na ta ka? Basta mag-story-story gali kang ana. Undangon na ako ni Dritso. Nangutana ramang gugugod. Na nisokad, so lugar yun pa nakapanguyab ka na naman. Wala pa. O di ko gusto. Gusto ko makatiwas ko sa akong pag-eskwela. Ako manggunang magulang. Gusto mangguna ko nga may mo kong role model sa akong mga igsoon. Tapuhan, pag-graduate na ako, makatrabaho, makatabang na pudayin ko sa akong pamilya. Inga na ramang gud akong buhaton. O sa man, inga nang gi-interview naman ko nimo. Wala lang, istorya lang ako para makabalo ang mga listeners kung sa imong tumong og tinguha. Kabalo ka, Marlon. Dili ko gusto mamakaka, pero insurahan man ka. Daan ko palagi. Oh, dili lagi mag-consistent. Feeling sa nimo. Pero akong pasabot, gwapo man ka. Buotan man sad ka. Bright man sad ka. Pero ayon na sayang nga imong energy ka nako. Kaysa kakaron, ang ako lang good friendship akong mahatag nimo. Way lain. Kung nagdahom ka nga mahubo nimo akong panty ug bra, murag malabo pag yun na. Grabe siya. Ano yung anam mo pangunahon sa kuha? Kapalo ba ka nga akong ginahon nag-imagine nga mag-uban ta, mato sa church. Mag-ampo ta sa church. Ana, muna nasa kong una-una. Akong ginahon na nga, mag-pray ta perminti, mag-Bible sharing. Yan akong una-una. Siyempre mong ginahon na siya, mga panty, mga bra. Dili ko yung anang nga klase nga pagkatao. Mao ba? Sus, kamong mga laki mo, ginay, perminti niyong istorya dayon. Samanday. Ayaw, tanan na. Bitaw, Carla, okay raman po ngay nga nila. Kung pasalamat yung go nga, kablo ba ka nga everyday, sa una, di ko gakaligo. Karon gakaligo na ko. Sa una, murag wa ko'y gana. Barabang ka na bang mumata ko nga. So, may purpose na ko aning kalibutana. Pero kabalo ka, sukad bitaw nga naa ka. Bahala pa og everyday ka nang ingani lang. Outside di ko ni mo gina istorya. Sa usahay nga murag di ko ni mo gina bali-bali. Pero kabalo ka, lami ka ng epekto sa ako ba? Inspired kay ko. Ganahan kayo ko. Tapos, ay, sorry Marlon, nanaang kuhan. Sakyan na ni Papa. Sige. Layo po kayo niya, oy. Pwede naman siya sa munong ristungod. Dili, pasensya na. Ayun na sigdikit niya. Ilang abi pala ni Papa nga naiga panguyab sa ko na kuy uyab. Sige na, babay na. Kita na lang tomorrow, Lon. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako. Naraw, tumaran ng tambal. Matos ako sa pikas, kuan. Drugstore basig na dito itong isa katambal. Salamat, Lon, ha? Kuyawa kay na ako ganina sa klase. Uy, nakuyapan ka. May galing ginadala ta ka diri sa clinic. Nakita na ko imong panty. Maong. Bastos kayo ka, Marlon. Alang, nagsayal man ka na. Pagkuyap ni mo, pag-arasan ako, di nakita imong panty. Anong hiling magkagpanty nga maong? Ikaw, ha? Joke lang. Okay na, konda. Anong
Anong eskwela masag ka nga gilantan man day ka? Oh, murag na pag kay ubog sip. La COVID maka ni. Kailangan oy kay exam baya na to. Dili ko gusto nga maka-absent. Naunsamsag ka, pwede mo ka mag-special ragon. Na-over sa kina imong pag-eskwela, Palangga po na imong kaugalingon po. Dahil lang po kay palabi silang po kagunahuna o ganang eskwela. Wa lang yung kakasabot lon. Tanan akong buhaton para sa akong pamilya. Tanan akong buhaton. Kaya di ko gusto nga parehas ako magpapang way mga grado. Gusto na ako nga makatiwas yun ko para makatabang ko sa akong mga igsoon. Sige na. Pauhay na diha. Ako na'y bahala gatod sa imo. Ayaw na. Mapahuay lang ko diri. Gigutom ko Sige, palitan lang takakon. Sa imong gusto, Jollibee o McDo? Bisag unsa. Sige na. Nakoy kwarta diya sa kuan akong bag. Ayaw na. Ako na'y bahala ni. Buwang ko. Diyar ka. Ako rin palit ani. Baulaw man sa taani Susay na ulaw-ulaw. So may lain mo tabang ni mo. May galing lagi kayo na ako dito. Timing po ka nga sa kuang sa ato pag yung subject nga classmate Sige na. Lon, salamat Lon ha. Sige na. Pauwi lang, balikan lang ta ka. Lon. Saman. Pwede 2-piece chicken. Sige. Tapos, Lon, extra rice. Sige. Okay, 2-piece chicken tapos extra rice. Sige. Lon, ingnapod nga extra gravy. Grabe sa ka masakit Okay, gutom sa kag mayo. Sorry na, God. Ta-large ang drinks, ha? Grabe siya. Naulaw pa ka na. Salamat, Lon. Naulaw pa ko, ana, Lon. Lon, thank you. Sige na siya. Balik ka lang ta ka diri. Pauwi dia, katulog dia. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kipo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Carla. Panara, kompleto na. Sa patuloy mong ipamalit sa kuwa, daghan na po kaya na Salamat, Lon. Hala, kulang ang kartolina. Og kuan pentel pen. Uy, naadaan ko palagi. Joke lang. Sa mukha Kaon na. Ha?
Kaon na. Nagpalit ko dito sa cafeteria para sa imo ha. Uy, milagro. Iya kong gitagaan. Ay, samok. Sige na, kaon na diha. Kay kabalo ko nga gikapoy ka. Sorry. Kailangan mo ko na ito i-submit na ko ng project, Ogma. Salamat ha. Lamiyan eh. First time ni ba nga imo kong gihanggat o gitagang pagkaon. Di na ako ni kaonon eh. Ako lang ni ipa-frame. Samo kay kalon. Pero kabalo ka. Wala pa ko nakapasalamat nimo. Salamat di atong naging adlaw ha. Katong Birnes. Sasa? Katubang gidala ko nimo sa klinik ba nga imo kong giarsa nga nakita kong panty nga maong. Buwang. Kiray. Thank you, Kailon. Buotan man giday ka no. Ay, may lain pa. Ikaw ra may gahon na huna og di maayos ako. Usay manggod naman ko kay kanimong dagway usay klaro kayo nga chick boy kayo eh. Judgmental na sana siya. Bitaw. Sa tinudan na ilang. Ayo pagsabaha basing maginambog dayong ka. Ano man? Kabalo ka dagan betay mga classmate nga kuan na mga girls na nakakrush sa imo ha. Pag-sure ay. Pag-sure ay. Sis, ganahan po kay siya oh. Takar mga istorya niya. Tinood bitaw, sige silag sulti na ko nga crush daw kay kanila kay buotan daw ka. Tapos buotan pag yun. Ningon sila nga gwapo ko. Ingon sila buotan, walay giingon nga gwapo. Ay, grabe siya. Bitaw, ganahan sila sa imo ha, kay buotan daw kayo ka. O gwapo. Wala lagi sila gisulti, ingon lang nga buotan. Ay sis, ganahan po kay siya, nagpa-cute-cute po kay siya. May pa sila nakakrush. Di pa rin akong nasa kong atubangan. Wag yun makakrush. Sis. Sige na. Sultian ta ka. Noon sa. Nakakrush ka sa ko. Ay, sis. Please, sulti ko. Please, sulti ko! Sige na. Crush food ta ka. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. Di pa ta manguli? Gamay na lang yun. Mahuman na ni. Nagtuyok na labang guard. Gina lang guard ganina nga nung napa daw ta diri sa classroom makita na lang duha. Tadaw, bi. Siya maingon sa guard. Ingon ko nga ato lang tiwason ng project. Taon sa may gingon sa guard. Ingon siya nga di ki daw pwede. Taon niya. Akong gipansakan og 200 ang baba. Gipansakan ni mog 200 ang baba? Oo, gipansakan ako. Ingon din ng guard nga actually pwede pa dayon hangtod alas 10. Kalit man siya na imong buta. Ingon siya nga wa daw sa kita nato. Sige lang, gamay naman lang ni. Barag mo naman siguro ni. Paugahon lang nato ni. Ay, sige. Giigang man ko eh. Aha. Giigang ko. Okay ra sa imo kung akong tanggalon akong blouse? Ha? Kadyot lang nga ako sa tanggalon kay giigang naman ko eh. Wala ka.
Siksihan ni mo, Carlo eh. Oy, nganong nitutok man ka sa ako ah. Talikod. Ay, sorry. Sige. Atubang na. Uy, ginoo ko. Ano nakabrara man ka? Kabalo ka, Marlon. Pasaylo abi ako akong sikog ingon sa imo nga busted ka. Kaya di man ko gusto gyud nga madawat akong pag-eskwela. Oh, dayon. Pero kabalo ka, na-realize na ako ba? Murag okay man pod siguro, no? Nga unsa? Samo kay ka, Marlon. Uy, magpabugok-bugok pag yun na. Wow, kasabot. Unsa day? Lon. Kita ra duha, oh. Tapos nagbrara ko. Mao galing. Unsay mong gusto mag-brief ra po ko? Pero hadlok man basig moabot na pud tong guard. Ay, kabala ka. Ako na po mo pansak og 200. Sigurado ka ni Carla. Lon, kanang kabalo ba ka mo kuan? Kabalo ka mo stapler? Ay, oo. Stapler man day. Stapler ako, B. Kadyo lang kuhaan sana ako sa bag akong stapler. Agoy! Ano man? Sa problema, Lon? Martilyo man din ako nadala di man day ni stapler. Naoy. Taon niya, may day ka mo dok-dok. Ay, mayo kay kuhana. Sige daw, B. Dok-dok ako, Marlon, B. Actually, dugay nam ko ni nahiwi akong gutter. Kailangan na yun ako na ipatulin. Kailangan ko ani. Huwag problema. Asa mo ko magsugol. Lon, darin dapita, Lon. Oh, hinay-hinaya lang. Kana. Hala, oy, mas tira ni mo, Lon, oy. Kali, Carla. Lumian ni Carla, oy. Marlon, paspasi gamay. Kana. Sige, Lon. Ay, Lon. Iwian ni. Ay, paspasan na to. Lon. Lon. Di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan na ako? Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na.
Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung napagod kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Brother Bernie Bitok-Bitok! By the way, ang atong kong mangyagi ito kanato sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Biramax, bira to the max. Daghang salamat dahil sa akong mga amigo dahil sa BJMP. Nga namalit na og Biramax. Kaya ang uban ay mga taga BGMP, muuli dito pa sila mga misis. Puslan man daw nga talag sara magkita or every weekend ra mo uli, magbitbit og Biramax para mapura-puraan pag sa weekend. Sakto gigay na may gala. Sakto gigay na sa tilad-anay lang. Kabalo mo sa tilad-anay lang, ang nakalamian ni atong Biramax, dili man ni puro ragyod pampagahi. Ang horny goat with tongkat ali na siya components, herb man ni siya, morning magpagahi, kang junior. Ang nakalamay paginani, kay gisagulan na to ang Biramax Capsule o Panax Ginseng. Kanang ginseng ba? O ginseng. O saan mo pagbasa? Ginseng o ginseng? Basta kay naay seng. Ang atong Biramax Coffee o Biramax Adult Capsule na ay Panax Ginseng. Kaning ginseng, kabaro naman gid mo siguro ana no. Nga herbal man gina siya, traditional medicine man gina nga gigamit pa sa una pag yung panahon. Ang nakalami mo ning Panax Ginseng, siya ang maghatag og energy o makawala sa kakapoy sa lawas.
So kung ang mga bossing nga PNP, military, BGMP, mga Bureau of Fire, sa grabe nga trabaho sa weekdays, munang kailangan mo aning Biramax para pag uli ninyo sa inyong misis, kay day off, mo dayon eh. Maka-increase din sa energy. Kaya nga naman, it is believed to achieve this by increasing oxygen uptake and reducing the production of lactic acid during exercise. O, English to. O, kamo na kamo na adjust kay kamo may bright. Pasabot ni Ana, ang kanang Panax ginseng muni makahatag dugang energy. Makahatag og increase niyang oxygen. So, bisag grabe mong trabaho, basko gyapon kay ka. Sao man ang gahi kung luya imong lawas, di way pulos. Maka-improve pag yun yung makaprotekta sa imong immune system. Maka-reduce pag yun sa stress o anxiety. So kung gikan sa trabaho, stress kay ka sa trabaho, kay salto kayo imong amo, imong bossing, or na kay mga office mate nga maka-stress nimo, kaning Panax ginseng, mauni siya ang mutabang nimo para ma-reduce imong stress o anxiety. Kay nakita nga ang Panax ginseng anti-stress o anti-anxiety. Una ma-improve ang imong mood nimo. Makababa pag yun sa imong blood sugar, pati sa imong cholesterol level. Pagkanindot. Mao nang daghan na kayo nagtesting aning Biramax capsule. Biramax coffee. Mo nang naitabo karon, coffee time is sexy time. Salamat kayo sa akong mga amigo da sa BGMP, ha. Katong uban dia, testingin ninyo one time lang, di ba makayon gyud mo nga okay kay sir. Walay palpitation. Or all natural ingredients, herbal ni siya, FDA approved. Pag uli, mapura-pura ang Diyos misis. Gabi mo pangsyon. Pag abot tungas gabi mo pangsyon. Pagkadlaon mo pangsyon. Pagkabuntag, pangsyon yapon. Aperte lagi. Testingin ninyo para makain mo nga alam lama ng istorya. Testingin. Makayon gyud mo nga wow, amazing. Mo nang gitawag din siya og Biramax. Bira to the max. Samok ba kayo nimo? Ay, sigawid-awid sa akong hawak ba? Siyempre, uyab na gud ta. Samok ay. Mula ginit na huwag ka na mag-uyab-uyab lagi na. Grabe, ni dikit lang kay kunihawil ko si mong hawak. Kis ko agtang bi. Hoy, samok ba nga ka kay tao? Agtang ramanggol. Umuta si mong kuan eh. Shampoo eh. Ay, samok pa nimo eh. Ikaw habosado na ka ha. Wala lang. Kabalo ka, di ko ganahan ka ng mahuman ng adlaw ba. Gusto na ko nga atong klase straight yun, matagbuntag, unto hapon. Taugma, sus, pagkita schedule, samok kaya niya, mingaw na sag ko nimo. Over kay Kamarlon. Over yan, di pwede. Everyday na kumingaw nimo. Samok bay. Shamak, shamak. Shamak, shamak. Kasad kay. In fairness, basta ikaw ito masulti kay kiligon dayong ko. O tanawa, nakaihi ko gamay. Pakon, bi. Samok ba? Carla! Marlon, buhi ko. Carla! Halin dali! Marlon, buhi isa ko. Mabay na, pabay na.
Carla! Carla! Ha? Carla! Abi na naunsa na ka. Dili makontak imo number. Tapos, wala na kamo eskwela. Almost sa kasimana na. Nung sa ka, gikasapan kang maayos imong papa. Marlon. Undangan na sa siguro nato ni atong ginabuhat, Marlon. O say problema. Ako istra ni mo papa. Ako ipakita si mong papa nga dili na ko gubaon imong pag-eskwela. Tabangan ta kasi mong pag-eskwela. At tabangon na mong papa. Ako ipakita siya nga tinud-anay ni akong gibuhaton. Lon, wala ka kasapot. Kay ko ato ning ipadayo mo maundang ginong ko ako pag-eskwela, ani. Hindi ko gusto, hapit na ko mag-graduate. Mao galing. Asa ba ni mong papa, be? Istoryahon na ko imong papa. Labta ka, tinudanay niyang ako. Di ko gusto nga gubaon ako imong pag-eskwela. Ikaw naghatag sa inspirasyon, Carla. Sa tinudanay lang, bugoy kay ko sa una. Kapilan ako si kabagsak, napakoy bisyo, pero sukan nga ni abot ka na usap gid akong kinabuhi. Natagaan ni mo og meaning ang akong kinabuhi. Mao ba? O sa may meaning karon sa imong kinabuhi? Pagaksak ko. I miss you. Kaya na to ni. At bangon ako imong papa. Ako sultian imong papa nga tinud-anay ni din ako bungkagon lagi ang imong di na ko gubo ng imong kaugmaon. Ayaw ka bala ka. Marlon. Sorry. Sorry, Marlon. Sa problema ako lagi ato bangon imong papa. Marlon. Katong laki dili to ako papa. Unsa? Marlon. Marlon. Katong laki mo'y gapa-eskwela na ako. Ang ako mga ginikanan na sa bukid. Katong laki dili akong papa nga akong giingon nga akong papa na makakudibo. Usa? Wa ko kasabot. Nay, nagpa-eskwela na ako. Idaran katong lakiha, may nagpa-eskwela na ako. Minyo to siya. Kabit ko. Og ako ang iyang pahungawan, ako ang tambal sa iyang sakit sa puson. Og ang baylo ni Ana ang iyang pagpa-eskwela kanako. Unsa? Oo. Maunay tinuod. Pasaylo ako. Pasakit hanubyan sa ere. Unsa man akong buhaton over and over again. Ibuhat na ko ang tanan. Bisan lisod para niya lang. Nikalit man siya kawaktang over and over. My God. Brother Bernie! Bitok! Yes, tinood. Ang akong gipailailan ni Marlon nga akong papa, dili na ko papa. Siya mo'y nag-maintain, nagpa-eskwela sa ako sa college. Minyo siya nga pagkalalaki. O giingnan ko niya, nasakman man ni Marlon. Kundi na kundangon na mong relasyon, basig maundang po ng akong pag-eskwela. Na-inlove na ko kang Marlon, Brother Bernie. Pero mas priority na ako akong pag-eskwela.
Kaya ugali, kung di gyapon mo undang si Marlon, basig sa lahi na pug kung eskwelahan mo eskwela. Saka karon mas pilion na ako ang akong pag-eskwela. Pero napasakitan na ako si Marlon. Tama pa ba niya akong gabuhaton? Sana matagaan ko ni mo advice. Uy! Kuya Usab. Carla, salamat sa imong letter. Salamat po sa pagsalig sa tong programa nga imong gihatag kanako. Nabi agi mga ingani, mga igala nga mga sitwasyon, no? Ako na lang ani, Carla, sulti si Marlon sa tinuod. Ang practical yun na advice ani, syempre, moingon lang yun uban nga ayaw panginganoy na imo kang gabit. Pero kung nahulog ka sa kapit sa patalim, sulti si Marlon, din tanawa si Marlon kung makasabot ba sa imong sitwasyon. Makahulat pa ba siya? Kay matod pa nimo, Carla, do, wa man kay nimo gisulti diya nga kung maglisod yung kag pa-eskwela, gusto nimo tiwason, ipagraduate na lang sa. Graduate lang sa, danaya na dayon. Grabe no, practical kay nga advice ba. Ay lang gid paburos. Practical kay ba, ayaw lang sa paburos, sigurado agin mo graduate ka kay mo magin mo tumong og tinguha nga tana maka-eskwela ka. Kay ubos igna si Marlon kung makahulat pa ba siya. I'm sure i-judge you ka sa tanang tao karon, mayon ka nga unsa man taong kaday. Kay kung alam po kay lain way nga muhawa ka na nga relasyon na manarbaho ba ka working student ka, pwede man guni mo na buhaton, Carla. Pero again, ikaw may nakailas mong kagalingon. Kana landaang ni patol ka nga minyo na siya, sayop naman yun na, automatic. Pwede masag ka mag-working student. Kung gustoon yun mo nga muhawa ka ana. Pero kung napon si mong una nga sayang ni graduating na tako, sakto pug allowance. Well, ang practical, sige, pag-graduate na. Pag-graduate sa, tapos Ignas Marlon kung makahulat pa ba siya. Pero at least kung makakita kag line option, mas better. Kung pwede ni mo working student ka, then much better. That's better. Mas nindot no na nga sitwasyon. Kaysa mahimo kang kabit diha in exchange sa imong pag-eskwela. Overtime na kay ko. Kasab-an ako ani. Ay kalimte, mag Biramax Capsule o Biramax Coffee. Mag Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa radio station na inyong gipaminawan. O pwede po mo mag-PM sa ako sa Bitog University. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!